Guys, karon guys, di ako dire guys, nay nagbako. Ako kauban. Nay may nga buntag yan ay vlog ba vlog. Di salde guys, salde di baksi or baksi oh. Di kayo bako guys, baksi guys. Hello guys. Shout out sa kwan. Sa kwan. Laitan. Sa Laitan. Di kayo guys, bako. Laitan. Ay, tabunan nagbanga guys, tabunan. Bangag mao to driver ni kuan ni Maxi. Ya to si kuan, may salde oh. Salde guys oh. Salde to, taray. Salde. Ni Maxi, mao na yung trabaho guys, bako. Ada yung mga vlogger ko guys, mga vlogger ba. Guys, ay mga vlogger guys. Ada ka mga vlogger yo. Ya, papa dia vlogger pa na. Nay. Shout out Bohol. Wala guys, yan ang papa, vlogger lang dua guys. Oh. Couple lang dua guys, couple lang dua ya papa. Asa ngalan na kanang kuan ba kanang dua ka mag-vlogger ba? Wala lang guys, si Noy, imuntag na Noy. Shout out Bohol. Taga Bohol lang guys, taga Bohol lang dua guys. Bohol ya anak. Ya papa. Taga bola, mong kauban nila guys. Ya, bye nyo guys, bye. Asa ka na? Ano guys? Ay bakho na guys. Bakho na si Noy kuan, Maxi. Nulod ang mga kuan. Nga to guys nga kuan ang akong mga kauban nga akong gibidyoan kay kuan ni ang taon to ni Maxi nga pa-video siya kay aron makakita po dito ang Hilaitan ba? Hilaitan ba? Makakita po sa Hilaitan guys. Maglabay ko ng basura guys. Labay ko ng basura guys. Labay ko ng basura guys. Okay. Huga. Daghan na kayong basura dito guys sa mga lumrihan guys. Mga lumrihan ba? Hugaw na kayo. Daghan na kayong basurahan guys. Labay sa basura guys. Ya. Glabay sa ko guys Bye. So bye. Mga kauban ako guys sa lundihan. Nya maglabay sa basura guys. Manang mga basura guys. Bani ko niya guys sa akong paglabay sa basura guys. Mo atras ako kay gapaabot taon to. Sige na guys. Paabot to ang kuan guys. Atras ako guys. Maglabay ko basura to sa kuan guys, basurahan. Nya mao to nga akong gi-videohan taon to si Maxi kay sige taon to gahangyon ako nga pagpa-video siya kay kuan lagi nang kuan ba kanang singalan na nang ako makuan po niyang mga kapakentihan dito sa Negros guys kay wala siya kaulay dugay-dugay sa wala kaulay sa kuan shout out lang kuno sa mga taga Hilaitan ug Basak. Hilaitan ug Basak diha shout out og Matuog tanan mga kaliwat ko diha sa Basak. Dihol nga Negros Oriental og sa Matuog sa kumaugangan og mga igsoon. Shout out yung tanan diha sa Basak dihol nga Negros Oriental guys. Anay. Mga guys tagbaon nila. Kauban kay Ber. Ninilo. Atras ako. Bye. Sige, bye guys. Kay mo maglabay na ko basura guys. Nag-atras ko guys. Maglabay na ko basura guys. Okay, bye nyo guys. And again Gisol. Follow and share lang guys sa aking mga vlog guys Ilang tao mo ka kuha na ko guys ng kapuol guys. Share and follow and share lang guys. Thank you, bye. God bless.